Balik na mga binantintig paminaw, dere sa itong pagpanaguban sa itong katulumanan ninyong tulumanon. Ayaw kalimot sa gapon ninyong alagad Ultra Roldan sa Gosa hangtod na sa alas 5:30. Dere sa itong pagpanaguban o gikat para sab. Atong ikaban sab dere speakers lawak Ultra Ricky langgap paming kamutan atong ato sa matuwagan na batan sa mag-asa kay susamas nandan. Susiyon tang batan sa mag-asa kunon sa kaimtang sa itong kapanahon. Kung doon na ba'y bagyo, doon na ba kay laing nga low pressure area nga ginamonitor. O kapabuta sa ninyo mga brad, hindi paminaw pag-iskot sa mga butang, iskotanan sa itong pagmanaguban karabutaga. Kasosyon ta kung nalumogan nga gihasa dapat gihaya ganing usa ka barangay kagawad nga drug surrenderes ay wa man gid moondang ay napatay sa itong mga pulis, napatay sa itong mga tinugyanan sa PDEA. So mo lagi nang giningon bitaw nako mo nang gingon nga kanunay ginana akong gingon inig suon nga advice. Wa na magpasabot nga kana bang gikontrahan ta ka, wa taga gikontrahi mo nay labing tinuod so na pranggahan taga wa taga gikontrahi in personal, wa gid koy kay unsa man poy akong makuha nimo kontrahan taga personal wa man, pero palihog lang kon og galing ni gamit pa ka sa gidali nga droga barangay kagawad nga adik ka, palihog undang kay di ko gusto nga mahitabo nining ang nahitabo nining napatay nga barangay kagawad nga drug addict o niya drug surrenderes may tabo usab diya kanimo nga napatay sa atong mga tinugyanan sa PDEA kay nasayran ta makaigsoon nga patay gyud nga nakuha sa atong mga tinugyanan sa PDEA sa dihang naglusad sila og anti-drug and bypass operation dito sa may dito sa may Waulano del Sur. Kining matod pa ni PDEA Bangsamoro Regional Director Jovinal Azoren nga napatay gid nila si Barangay Kagawad Larry Masid dito kini aktibo kini Barangay Kagawad dito sa may Barangay Muslim Village sa niskutan usab nga lungsod. Gibutyag matod pa ni PDEA Regional Director Azoren nga drug surrenderes ni gipaseminar na dako na kayo gasto ng gobyerno. Mao niya rayon pagkatapos nga sayang magani ang tatong kwarta nga gigasto sa gobyerno alang sa mga tukang ug alang sa mga drug surrenderes, pero kay aron nasab nga mas mayo naman ang tatong ipalit og bini og kapalit og abono makatabang adto sa mga mag-uuma, no? Imagine kadang mga barangay sa ang kadang barangay mugasto og tag 500,000. Imagine nimo dihalas barangay San Luis di na tamuadto dito sa lain, di isa tamuadto dito sa lain nga kanang lalawigan. Di isa tamuadto dito sa lain nga mga kalungsuran. Dirito sa barangay San Luis kasakop sa lungsod sa Malitbog Bukidnon, pilay gigastos gobyerno sa pagkuan kada bang pagseminar sa mga tukhang 100,000. 100,000 ay problema nindot kay kada mga programa bahalag mo gasto 100,000. Pero kana untang 100,000 kung wala pa untay kung wala pa unta mo nag-adik-adik, wala pa unta mo nagsulod anang gidiling nga droga, labi na gyud kung dunay mga kagawad nga kada bang mga kagawad nga kagawad sa barangay una rin pagkatapos isulod anang gidiling nga droga, kung wala pa unta mo ni sulod ana mas ang imo tang gibuhat nga pagpamaligya og pagsulod sa gidiling nga droga, imo unta nang gi-advise nga to sa mga tao nga ayaw mo sulod ani kay daotan na kana untang 100,000 kapin nga gasto gikas manod na sa barangay, man ang mga unta nagipalit og bini og abono gihatag nga tabang ato sa mga mag-uuma. Di ba? So daghan unta og mga pamilya mga mag-uuma nga natabangan. Niya dayon pagkatapos mo lagi na ang problema mo balik. Nagpasalamat na lang ta kayo man naman. Man ang ginaingon nga tao ra man punta, dili man punta perpekto. Moingon ta sa nang tao raman pud ta may si Hesukristo ta, no, may magginoo ta kay perpekto ta na tao raman ta, so unsaon ta human naman di at least na naman pud nga pasalamat ta pud ta kay naay kwarta nga padunan sa gobyerno, panudlanan sa gobyerno, nadabing mo balik matariha mo aning usa ka barangay kagawad nga si Larry Masid sa Barangay Muslim Village dito sa may Waulano del Sur nga drug surrenderes nga barangay kagawad, drug surrenderes nga kana bang tukhang nga kagawad o na rin pagkatapos giingog nibalik pagyapon sa paggamit sa gidiling nga droga, gimonitor sa itong mga tinugyanan sa PDEA ay napatay.
So siyon sa nato karon taon-taon pagkaigsoon ang kanang pag-asa. So siyon sa nato kuno sa ikaimtang sa atong panahon kay di kompleto ang atong adlaw kundi nato matawagan ang batan sa pag-asa kung mahibaw ka nato kung sa ikaimtang sa panahon sa tuyo sab nga masayra na to guwa ba kay bagyo guwa ba kay low pressure area samtang doon natin 9 minutos pa nakalabas sa alas 5 diri sa atong pagkapanaguban. Kay gibot yag ni Director Asoren nga sa PDEA nga naitabo kuno ang pagkamatay ning usa napatay nila ang usa ka barangay kagawad kaysa diyan naglusad sila og anti-drug bypass operation pagkamatikod niya nga pulis ang ilang giselbing asset o PDEA ang ilang giselbing asset nibunot siya nga ramas alang-alang man og dili patyon sa itong mga PDEA o patyon magaling nga wa mo bunot kana pag gidinoong ni bunot di ba mo nang ginaingon nga imo pagsalig nga di mo mapatay nga wa mo mabunot kay kanang uban nga labi nagingon nga kay tonto giniyo dago naging kayong gastos gobyerno ani rin pagkatapos nagasige lang gyapon og gamit sa gidaling nga droga kadyot lang kayo kay naa karon si Ma'am Catherine Asunto si Ma'am Catherine Asunto sa Batan sa Pag-asa naka-standby na bigas linya na waton sa nato Ma'am Catherine mayong buntag di mo. Yes, mayong buntag sir, mayong buntag sa mga suking tigpaminaw. Update sa atong ginamonitor na si Severe Tropical Storm Nympha. Nakagawas na siya sa Philippine Area of Responsibility kaganina alas 2 sa kadlawon. So, kaganina sa alas 4, naa siya nahimutang sa gilayon nga 705 kilometers northeast sa Basco, Batanes, outside Par. So, naa siya yung maximum pitching wind na 110 kilometers per hour near to center. That's up to 135 kilometers per hour. Yung movement is pa north-northwest at 25 kilometers per hour. So, gina-expect nato na ugma na ana siya may mutang sa gilayon nga 1,115 kilometers north-northeast sa Basco, Batanes. Then, ang habagat or southwest monsoon, active niya, pinakatas sa central o sa southern Luzon. Then, diri sa Mindanao, ang tibok napit makasinati sa panalag sa pagdagong. Nato na sa madagumon nga kalangitan, nubanan sa patak-patak na pagulan o pagpanalugdog tungod sa mga localized thunderstorms, especially kung hapon o gabi. Kasarangan nga doon sa kusog na hangin ang magalitan sa bagatang kasad pang direksyon o kasarangan nga doon sa kutugang pagbalon sa kadagatan. Temperature range na to 23 to 33 degrees Celsius. Sunrise is 5:31 sa Buntag. Philippine Standard Time 5:11 sa Buntag. Kini sa kasayan na sunto sa DOSC Pag-asa Mulugan, Mayong Buntag. Ma'am Catherine, Ayan po. kung kining inyong gimonitor nga low pressure so hinay buti pasabot na hinay ni kadool wa bay posibilidad nga ma-develop ni nga sa bagyo? Naatay ginamonitor sir na outside Par. Pero so na siya circulation sir, then so far kuan pa man food good ka ng Layo pa. Pusog pa po ang habagat, so tanaw na nato for a few days kung makasulod ba gyud siya sa atong Philippine Area of Responsibility. So Ma'am Catherine Asunto, salamat kay ma'am. Salamat sir, may buntag. So, wa pa kayo yang nga kabalakan. Kaya na monitor porte pang layuan niya. Doon na pa ibang posibilidad nga tunaw ni sa hanging habagat. Kay diin na kusog man ang hanging habagat na binagyo dito sa may Catanduanes area. So doon na tayo 12 minutos sa nakalabas sa alas 5 dire sa atong pagkabanagoban. May pagkapaminaw dahil ka to sab kang Silye Saguk so Kamura. Payag pagkapaminaw sa matag karon og niya. Samdang gikabot yung patod pa na atong balik-balikan ang hisgot kini magkalambigitan mga kamerado tig paminaw ni atong sa barangay Kagawad nga napatay kini sa atong mga ginsakpan sa tinugyanan sa PDEA. Human kini kuha na kanabang nag-surrender man unta ni kini adto ba. Pero nibalik pa man gyud gyapon mo nagingon ato bitong ginabalik-balik ba nga ayaw mo pagtuo nga absilto na mo sa inyong gisudlan nga bisyo kay kanunay kamo ginamonitor sa atong mga pulis o gingon mo na sa atong mga tinugyanan sa PDEA kay ebin ninyo kamo nga nag-surrender kamo nga mga natukhang masayo na kayo mong monitoron kay naa na mo gud mo sa listahan o naa na mo gud mo sa listahan mo sa ang anyong buhaton totally ipakita gid ninyo nga wa na gid mo mobalik pa ni anang bisyo ha kay kanunay na mahalos na lang takadadlo ka balik-balik aning issues droga o niya rin pagkatapos magbalik-balik po mo di isan mawala tong
kuan na atong paghiskot is kahanginan og ingon mo no sabang atong mga pulis di isan ni mosipiat nga matag adlaw aduna gyud mga balita nga nadakpan sa illegal nga droga gani pa man ang anak ni Dominador Tagarda nga City Jail Provincial City Jail Marden nga dadakpan may nalamang gani kay wa ni Sokol kay kung ugaling ni Sokol posibleng mohunong na po ang birthday balhin na po ang birthday dito sa Nobyembre Nobyembre 1 may gani kay wa gani mo Sokol katong duha ka mga anak ni anak bang Dominador Tagarda nga kadto nga sila si Von Clinton Tagarda o si Gregor Tagarda nga nadakpan kini nga nakuha 170,000 nga kandidat sa Cebu o niya na yun na pagkatapos kini mga igsoon may nalamang gani kayo ni Sokol nga nagkaroon sa kustodya gyapon sa PDEA Region 10 ubos usab sa liderato ni PDEA Regional Director Wilkins Villanueva o mo nag-ingon na nagpila ka adlaw grabing binalitaan na to sa gidiling nga droga o niya karon doon na po'y karon nga bago aduna na po'y barangay kagawad nga napatay sa ato matinugyanan sa media kay gihimo ang drug bypass operation na ni Sokol gamit ang kalibre 45 nga pistola og ingon mo na sab naa pag carbon nagtuo siguro siya og makakuan siya kada bang mapatay niya mga media nga sakto man po na sila training di pag action palandaan og ibot sa kalibre 45 wala gihimo na target range sa lawas unya maningon nga kana kay napatay kay ni Sokol mabod amo lagi na dabi kay naman po uban nga wa mo Sokol pero pasakolon wa mo Sokol pero gipatuon ni Sokol kay pagpatay kay abayan ng 45 di ba so para-paraan na ngayon matos pas mga Tagalog ng mga pulis nyo ano pa nang yun ng butas kung ayaw ayaw lumaban di palabanin sila rin yung may kargada di ba? Susabta na ninyo. Mo nang ginaingon nga, katong wa mo Sokol ka pwede rin nagpasokolon. Niyan ay magdupa-dupa nga Commission on Human Rights, ay ba, sige apil painoon mo. Lam mo, wa man po'y nahimo, wa man gani mo'y nahimo sa pagsumpo sa mga giniling nga droga, di ba? So, mo karap mga pinatin, dig pa minaw, umusa, doon na day, 16 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagkabaragoban. Samtang sa Bikas Gabahin, gawas sa gitawag og napatay nga barangay kagawad ay by the way may pagpaminaw dahil nga kang Ali Banjalan ang atong IBC President diyan sa may barangay San Luis og igod WhatsApp sa iya kapikas nga si Lilia Banjalan kanunay kanay nga paminaw gyud sa matay kanunay gani wa gani si Piat si Piat buotan ba rin ka barangay kapitan niya dayon na pagkatapos ang doon na po siya mga barangay kagawad nga mga buotan pod daghan po siya mga barangay kagawad nga mga buotan doon na lang sa barangay kagawad yung adik. Samtang number 1 most wanted person mga pinat hindi paminaw dito sa may sirajing og butya katungod kay doon na kini kasong 53 ka kasong pagpanlugos grabing nilugo sa tamas ginawa siya ro wa mapudpud ang banahian ani tawhana nga diin kini ka 53 ka kasos pagpanlugos kaya kamay nga grabe talag sa uning nga tao makakaya na pagpanlugos ana 53 ka kaso si Allen Gracie Gawan may pagkapaminaw dahil kay matod pa na mayong bundag o pakuan ko na siya magpag-greet ko na siya sa iyang kunong mga kaperyentihan sa tanan nga taga barangay Siloo Malitbug Bukidnon on dayon naaman siguro ni siya sa may gawas sa nasod no og ingon man ko na sa mga pamilyang Angkaton mga pamilyang Suroy, pamilyang Angkaton o dito sa may mga pamilyang Higyawan o ingon man sa tanan nga mga pamilya labi na gyud sa mga pamilyang Sabasahe pod pagpaminaw sa mga buotan po ni tanang katawhan usab diya sa may barangay Sitio Binariyuhan barangay Siloo o mayong nga buntag salamat ka sa inyong pagkamatarong po diya dunay tinuod nga baruganan dili bahuganan nga nasairan ta mga binatin hindi paminaw nga ining usa ka Rostom Sampan Juagpao nindot pa apelyido Rostom Sampan Juagpao Jr. na grabe niya kalipay kay nga at least nga nahimo ginago ang 53 kapag panlogos dayong tago-tago siya dabe karong kay doon may gawas nga restaurant o niya dayon gipadakop gisugo ang ato mga pulis sa pagkapadakop
Hinungdan usab nga nadakpan kini ubos usab sa pagkapaningkamot ni Ariel P. Pontillas kinsa kining naisgutan usab nga suspitsado number 1 nga most wanted person dito sa may siyudad sa Hingoog. Gani pa man gibot niya usab nga sa kuan kung kinsa kunong nakabalo yung nakakita sa lalaki nga gitawag ko ng mga minatin tigpabinaw nga hantod diri ka mga panahon na no hantod diri ka mga panahon na din kuan kini gipangita pa sa to mga polis biso siya sa natong maliyo ko ko katawag aning kuan aning number pero ano lang kay si kuan na lang siguro atong paningkamutan no atong paningkamutan nga makakuan po ta makatabang po ta sa magkatag og impormasyon tanan nga taga-Hingoog ang tanan nga taga-Hingoog kinsa katong nakakita nining usa ka kuan no nakakita og nakailan nining usa ka Rostom Sampan Juagpao Jr. Paliho ko og report nga to sa mga polis kay gipangita ni dugar ning gipangita 53 ka kasos pagpanlogos grabe may ganiwa mapudpud ang yang kinataw ani tawhana nga dian kini gikamutyag nilugo sa tamas ginawa may pay imo na lang ng giligpitas pertahando kay di pa ka pangitaos polis tanawa karon tanawa karon hinungdan usab nga gipangita ka gani pa man kinsa kadto taga-Hingoog o bakaynon asa ba ni layas kini tawana kay luoy pa rin taon tong gilogos ani nga hangtod karon wa matagi justisya tungod kay pabilin pa mga nagtago-tago mahimo mo makatawag sa ilang cellphone ang numero 0917 510-3196 o baka hinon sa pinakaduol nga estasyonan sa Kabulisan tawag mo dito aron na sab madakpan kinatawanag pagbayra niya ang gibuhat ibalog ni balangkuan o kuno galing maaprobahan man ang death penalty sa kasong pagpanlugos o kuwan pa mga heinous crime mauna-una nigbitay no aron mauna-una nigbitay mga igsoon kasamtangan kining nagtago-tago pa hangtod idi ka mga panahon na doon na tayo 21 minutos na nakalabay sa alas 5 dire sa atong pagkapanaguban. Samtang kikabot ang kasama hangtod sa pagkakaroon na sayran ta pagkapanaguban pabinaw ganaga pabilin pagyapon nagapabilin pagyapon ang giingog kahingawa o kahingawa sa giingog ka pamilya ni kanhi mayor sa Mahinog nga si kuada mayor Mahinog kanhi mayor sa Mahinog nga si Jahalia human kini kikabot ya ginagpabilin nga na pagyapon sa kustodiya sa CIDG. Ubos usab ni Police Lieutenant Colonel Raymond Ligoden nga pagkakonbiktado sa sanggol na Sandigang Bayan 7th Division nga dugang kanhi Mayor Alex Rolion Zahalia tungod sa giingog kasong korupsyon. Nadakpan niya ito na kanabay nga adlaw tungod kay doon na may gipagkanaog nga order ang Sandigang Bayan nga sa CIDG o Police Joint Operation sa Police sa Mahinog nga dakpan na ninyo kay doon na kasong korupsyon. O niya rin, pagkatapos sa lisod sa kayog, dinato taganong pagdagad, ang kasong gipadangat dito sa Sandigang Bayan, nga doon na may gravity of the case, nga napamatudan kining salan, ang mayor nga may pagkan sa pagpirma, o live with pay, sulod sa anong kabulan, nga dili ko makatarunganon, kay security aid niya ni itong mga panonang mayor pa siya sa tuig 2008, agoy na unsa man dinoon nga, iya tungod kay iyang igsoon iya mangipirmahan aw saya hayahay kay kinabuhi unom ka bulan lakaw-lakaw ka o niya rin pagkatapos wa ka mo render sa imong trabaho kay nakalib ka o niya gibayaran pagikas imong lib pagisildo kamulo kang lakaw-lakaw sa bitang asa bakasyon kay gikas imong trabaho niya rin pagkatapos sildado gyapon ka tungod kay ang mayor imong mangigsoon pasakaan pagkasususa sa mga magbubuhi sa may Mahinog di na preso karon nadakpan doon na pa'y nag-take sa ako nga older Roldan buutan ba yan si Mayor Jahalia kanhi Mayor sa Mahinog Jahalia matingala laming nganong nadakpan man ang buutan mana mo lagi nag-ingon nga sa atong pagkabuutan doon na magkita gitawag og usay nga di ta magtan-aw pabiyo nga ang atong gibuhat ay nakasupak sa Republic Act 3019 Republic Act 6713 Mabita nang ginaingon nga samtang anaa mo sa inyong opisina, basa-basa po mo kanunay, o basa-basa po mo panalag sa may time. Kaya baya pa man kung karan yung ipirmahan nga dokumento, kuana kana bang
nakasupak na niya ng ibasa-basa ninyong libro, Republic Act 3019 kon Anti-Corrupt and Corrupt Practices Act. Nya dayon na pagkatapos moray na kapapriso ninyong libro ha. Di ba? Kundi niya na basa-basahon og ayo. Moray na hitabo nining kanhing mayor sa kadabag nga mahinog mga igsoon nga nooy baya. Nagserbisyo kag pipila ka tuig pagka mayor. Oo nya dayon na pagkatapos grabe nimong pagpaningkamot pagtabang atos mga tao. Buotan nagikas mga tao dabi kay wa man kana imong buotan gobyerno. Wa man kana imong buotan nga do sa digyang bayan kay do na man kay nahimong kalapasan sa balaod. Na pait man kay kayong balaod, pait man gyud kayong balaod pero unsaan balaod man. Mo man ginay matuman, mo bitan ang kanunay akong ginaingon nga kon kamo karon ng hupot o katungdanan. Kamo karon na himong opisyal sa gobyerno. Ayaw mo pagduo nga kamo mo'y hari din ang lugar. Di ba? Mo rin ang kanunay ba niya anak ko nang ipahinomdam ninyo, ayaw mo pagtuo nga kamo mo ay hari na ng lugar kay kamo may nagkupot o katungdanan, tungod kay walay laing hari diri sa ibabaw sa kalibutan, gawas sa balaod lamang. Dili man lang kay makausag, makaduha, makatulong ako ng gisulti din ninyo aron sa pagbukas sa inyong mga mata, aron pagbukas sa inyong kasing-kasing, aron pagbukas sa inyong ulo. Nga, dili kamo mo'y hari diri sa ibabaw sa kalibutan, labi na kon katong mga mahari-harion nga mga nagkupot o mga katungdanan. Kay moabot gid ang panahon nga tulisukon ra gid mo sa balaod nga inyong giabusuhan tan-awa bitaw tong kanhing mayor sa Claveria nga nahimong kanhing mayor sa lalawigan sa Misamis Oriental nga si Antonio Bongkalingen. Ay mo ra to gari kanitong panahon. Naghuman pa bitaw yang termino, gipasakaan bitaw ga kaso, nagtago-tago dito sa may barangay Kiabo. Ay nadakpan sab sa gihapon sa CIDG. On ya dayon pagkatapos sayon handod gituhuan kining maora gapoy makapadugta niya sa bilangguan ang mga sala ngayang nahimo. Kini mga igsoon agig pagbukas pagpahimata ni adto nga mga public official nga mga sobras abusado og kawatan sa kwarta sa gobyerno. Naapay uban karon ang CIDG kinahanglan i-review ang Commission on Audit. Kinahanglan siguro tan-awon ninyo at tan-awan ninyo kay ang uban karon adunay mga lungsod nga di adunay mga lungsod adunay syudad nga di adunay sige gitawag og monthly Diyos sa matag sangguniang bayan members, sangguniang panglungsod members, sangguniang palalawagan sangguniang panlalawigan members. Oni dayon na pagkatapos tan-awan ninyo og wa ba nahisubay ba ni sa balaod. No nga aduna sila gitawag og monthly Diyos. Oni dayon na pagkatapos sa monthly Diyos makana sa kana ba nga PCL. Oni dayon na pagkatapos sa walay nahimo kanang nindot mo tanang monthly Diyos kuno na po sila ipahigayon nga mga medical mission. Pagtabang adto sa mga street kana kato mga grassroots area. Pagtabang paghimo man lamang og kana ba nga medical mission, libreng ibot sa ngipon, libreng paghatag og vitamina, libreng tambal gamiton kato ilang mga monthly Diyos. Dabi kay ang uban kay gihimo man ang gitawag og indirect corruption. Kay atag og monthly Diyos pila ka regular members sa sangguniang bayan o ex officio member. O niya dayon na pagkatapos sa tuig, ibalik na gyapon na sila. So gibalik sa ila personal, gikuha gikan sa panudanan sa gobyerno. Pundo dito sa PCL. Ibalik na yun sa PCL, dito na yun sa matag membros sa sangguniang bayan. Indirect corruption. Tan-aon siguro ni Commission on Audit. I-check ko ninyo na og naabanas balaod. Og unconstitutional ganina. So dapat lamang siguro nga ipahurong na kana tungod kay dako kana nga kawat sa kwarta sa gobyerno pila ka bok kagawad sa kitabo pila ka bok membro sa sangguniang bayan sangguniang panglungsod sa tibok Pilipinas. Almost 13,000. More or less 13,000. Kanang 13,000 times 3,000 o 5,000 nga monthly Diyos nila. Kada bulan. O niya dayon pagkatapos pila ka milyon ang nawala nga kwarta sa gobyerno. O niya dayon sa pagkatapos kung ikumparar po na to, pila na ba ka mga pamilyang kabos nga matabangan ni ana. Di ba? Kadako-dako na sa sweldo sa mga membro sa sangguniang panglungsod. Kadako-dako na sa sweldo sa mga membro sa sangguniang bayan. O niya dayon pagkatapos kadako-dako na sa sweldo sa sangguniang panlalawigan. Pagkatapos ano na pag-budget sa committee hearing. Tuo mo siguro magkukabalo na. O kaday budget sa committee hearing. Napag-budget mo nang ingon nga ganahan mo itong uban nga membro siya sa tanan nga committee ba kay kada committee hearing doon ay budget. Labi na sa committee sa peace and order. Di ba? Dukog budget. Mo nang ganahan dagang kay mag-ilog nga mamembro sa peace and order kay doon ay budget, no?
Gawas niya itong uban nga mga mayor nga di mo hatag og budget ganoon ang inyo man trabaho pag imo og committee hearing. Inyo man ang trabaho di na mo kinahanglan budgetan papag-abot sa panahon sa committee hearing. Gawas sa isnak nga ihatag ninyo diha kamulo mang hearing. Mo man ay usa sa mga benepisyo. Pero kuning indirect corruption kanang gitawag og ilang monthly Diyos kunuhay nga gikan sa kwaon nga panudanan sa kwarta sa gobyerno paingon dito sa PCL, gikan sa PCL, paingon dito, ibalik pag-abot sa katapos sa Stoic, pag-abot sa December, ibalik nga to sa mga membro sa Gunayang Bayan. Alang ka na ko, indirect corruption ka na. So siya kuno ninyo ka na taga-commission on audit. Daw, i-check kuno na ninyo DILG. No? Kay kamo may nagsilbing oversight sa pagkatanaw niya na aron nasab nga mahimuan kon kinsa ka mga local government unit nga nang hinubra ang pagpangawat sa kwarta sa gobyerno. Asik mapariha mo ning uban ka mga mayor nga paghuman diwa na sila sa katungdanan pero gilakak lang gyapon sila sa gobyerno perting paita. Labi na gyud kung tiguang na ta imbes kay relax na unta ka silong-silong na unta ka despunos kahoy inom-inom og kape o inom-inom og gatas makainon tungod kay tiguang na kaon niya nagserbisyo na kasulod sa dugay nga panahon sa inyong lungsod. Ani dahil pagkatapos dakpo na day ka sa CIDG kiduna day kay kasong giatubang amo na kalbaryos ninyong kinabuhi. Samtang sa bigas nga bahay nanto dili ka mga pananguna mga binal didig pabiraw gipa proseso na karon hantod sa pagkakaron sa ato mga kadaguan sa Armed Forces of the Philippines kini may kalamigitan sa gitawag og paghatag og benepisyo ni ato mga New People's Army nga mipegayon na sa pagbalik adto sa bakan sa gobyerno. Kini tungod mga binal didig pabiraw kay hantod sa pagkakaron nahibaluan ta nga adunay lain na usab no adunay lain na pod nga duha ka mga New People's Army may pagkayon sa pag-surrender bit nini ang gitawag og AK-47 kada bang M16 Armalite rifle kay nasayran ta nga nakita og nakadesisyon ang duha ka mga rebelling New People's Army nga mo surrender na lang tungod kay wa nagikuno siya nakita nga kayuhan sa diyang siya diha naglihok kuno sa kabukiran. Bit ko na siyang kalibre, kaning ibang kalibre 45, takin o kalibre 45, pasan sa M16, onya sa panahon nga doon ay maglupad-lupad ng helicopter sa taas, tagbaog pantago, kay pasig makitaan sila sa telescope site, maasin na niya, istrapingon sila sa daang masingan sa naglupad-lupad ng helicopter, mo na nakapait sa kinabuhi, pag-ikson, hinong usab nga kining nag-surrender nga duha ka mga New People's Army, dito sa may lalawigan sa Bukidnon ana karon gi proseso na sa ato mga sundalo ang gitawag mga binatin dig paminaw og paghatag og benepisyo alang sab nga magpuhi na magpuyo na kini sa kinabuhi ka matarong magpuyo na kini sa kinabuhi nga malinawon og ingon mo na sab mapaeskwela na unya ang ilang mga anak og Hinoo nang hinaot sab ang ato mga sundalo nga dagat mo niya sa mga rebelde nga mapahigayon sa pag-surrender. Nunot usab silang panawagan ngadto sa mga komunistang grupo nga mintras wa pang katagbo tong dalan aron ta magpinasilay, mas maayo sigurong mo surrender na lang mo daan kay nagbahad daw si Presidente Rodrigo Duterte nga iya nang ihunong kining iklip kay no tungod kay kadaghan kuno sa mga daghan pas mga NPA nga wa pa mo surrender na buti pasabot nga kun ihunong ning iklip kung doon ay mga NPA nga mag-surrender so wa na mahatag ang mga benepisyo. So mas maayo pay una mintas na pa, so mas maayo pa'y muhimo na lamang pag-surrender na lang mo daan. Exxon, wala ba yung tayo igong oras din sa itong pagkabaraguban? Bawi-dawi na ay nagutara gana sa kung asa kung napita mapalit ang Espirulina Pilipina. Na kuan man ka na bang sa matag lalawigan sa Misamis Oriental na aman pero mas maayo mo adto mo dito sa opisina nila diya sa may door number 1. Osoriano Building dia mismo sa may dalan Tiano Montalban na dia si Sir Delio Kiblat o ingon man sab si Chari Obaob o onya rayo na pagkatapos ana mo di alas 8 paingon sa alas 5 naa sila dia na mo nay mo atiman ninyo mapasabot gid ninyo kon unsa ka epektibo ang Espirulina Pilipina tuo lagi mo nangod ka nindot kay daghan na kayo nakasulay nga nagbalik-balik sila kay nagkita gid nila nga dunay alibyo gid ang ilang mga balatian nga giantos kay importante man kay mo na giningon magunsa man atong pagpanarbaho magunsa man atong pagpangita magunsa man atong kwarta kun ugaling aduna natin gibatis tong lawas so ato na gid ang panagana daan so Espirulina Pilipina gibutyag nga naana sila yung programa dire sa Radio Ultra alas 10:30 sa Matagalong nga Miyerkules paingon sa alas 11:30 si Chari Obaob og si Dilio Kiblat
nga inyo kada mabati og inyo masaran kung unsa ka epektibo og unsay kanabang nganong nindot gid kayo ang Espirulina Pilipina. Doon na tayo 33 minutos na kalabay sa alas 5 ba di ay? Wa na magitay igong oras sa itong pagpanaguban sa kalan sa itong kauban dito sa Transmitter Ultra Milcher Palania o Gatuto Malinaw. Ang atong kauban dito sa Bicas Lawak. Si sa ang atong engineer Despicas Lawak Ricky Langga. Og ikon mo nasab sa ngalan sa station manager Ultra Frank Mendez o kusab ang atong tag-iyan ining sibihan Ma'am Gerly Gualberto Suan o attorney Lordan Suan ang atong kagawad sa Nagbayan dinhi sa District 1. Sa gyapon, kining inyong alagad sa kahanginan Ultra Roldan sa gusa maingon kaninyo daghang salamat sa iyang pagpaminaw og maingon ang maghiusa o pagtinabangay may dalan sa kanambuan og ang tingog sa kabaguhan Radyo Ultra.